TV ba na? Mana ko ganahan na. Pangalan ako TV na. Ayaw. Di na ka makakita sa mga artista. Basta wala na ako ganahan na ako TV. Naman wala ka ganahi? Apil di man ako, gobernador. Nabili? Manatuha mga ni. Naku mga ni kagdawat. Nangyay mo na paliton din barato na ako TV. Uy, gamay ra. Gamay masandi. Akong bunal, paliton na na mo 5 mila. Paliton tikag 5 mila, ako na yung bunal di mo. Marato na ako TV. Mahal na. Hindi na ako mapalik ka na. Magsoy, ang tinuog na presyo sa ni Imo TV, pila man? 5K. 5K? Sus, hinimingan ni mo 5K. So karon, ang Imo TV, ako na ni, kung ibutan mo na ipitaka diri ha? Ikaw na ko sa, nalala pitaka na akong kay, importante yung TV. Hindi, dadala na ako TV. Wala na ako ganahan na Arang kwarta na ha, bayad. Kwarta na ako. Sa man di ay ni, dili man di ay ni kwarta.